Okay, mayong gabi kanyong tanan, mga guwaps, dining akong channel. Ug daghang salamat sa inyong pagsunod. Dining ato ang lakaw karong gabiha. Ug anak ko adtuon karon sa karali sa grupo oposisyon dinhi sa Loon. Ang Loon first, ako, ikaw, kita, ug ang Loon. Kaya nahuman naman ko sa grupo nga gitawag og reforma o karon tungod sa ato ang gustong ipadangat ninyo nga walay lapig-lapig o patas ang tanan, akong kuhaon tanan ang habig. Ug sorry na lang sa mga karon nga grupo, dili na ko mapasundayag ang mga kagawad ang ilang speech kay tungod kay gamay ra ko storage nakuha na sa usa ka sa mayor nga ang kinatibukan. Dili na ko ka-infra sa ilang mga gipamulong o kini na lang ang mayor ang akong ipasalida o unsa ang Loon o unsay nahitabo ang Loon matud pa niya. Okay, at sundi ko ninyo. May galata na. Basketbulan, mga covered court, kanunay na dyan may anak nga naara ni silong sa mga gagmay-gagmay nga mga bahay. Unsa kanang pero pagkaabot atong directive sa COMELEC na murag lami na kadyo among pamati kay nas makasud nami. Pero naunsa mang pagkahitabo nga pasidlon lagi mi na man day pud uban nga pasidlon mi pero ang tao na puy pugnan. Unsa karon diri sa inyo ha? Adyo gani kay wa mo magpapugeng. So salamat ka adyo. Sinasalamatan. Unsa sa pamilya si Fuentes sa inyong paghatag ani nga lina. Sa inyong kagawad nga kanang nagpahiluna o katong BHW. I cannot remember names. How the kus now. Unsa sa kinasalamatan jud sa katanan. Ang isulti ninyo anay magpaila ko kay kasagaran ninyo wa pa kailan ang ngani ang flow sa ahong istorya. Second is ang tubagan tong mga marites. Unsa ihatag dili ko kahatag og plataporma kay sa gisulti na ni Willow mga plata daghan porma daghan kaadyo bitaw. Ang ahang anak iingan nga adyaw basag pagkauaw mamaha nga mohatag ka og mo bungat unsa dili di ay nimo mahuman. I only asked for 3 years. So I am very realistic. Gusto na nga mahum kanang tinginaod. Dili nang binuang, di ba? So ang ahang ihatag is ang ahang damgo para sa Loon. Unsa tungod kay ako man ang magiya sa, di ba? Ang mayor mo'y mugiya sa iyahang mga kuanog. Unsa ang direksyon nga sidlon para sa iyahang mga konsihal. So sila ang muhipno sa mga balaudnon para anang direksyon sa nga matuman nato na nga damgo. Okay? So una magpaila-ila ko si Inday Silin, Mary Jocelyn talaga, ang nganjad is Mary Jocelyn. Pero daghan ko ngan, dinhi sa Loon Inday Silin. Sa ang mga classmates sa high school, Marjo. Sa sa ang mga classmates sa college, Joy. So di ang tas Loon Inday Silin. Anak ko ni kinamanghuran ko nga anak ni Caridad og ni Vicente. Amang kinamagwangan isa na kadoktor, nakauli na pud karon, 30 na katuig nga namudyo sa Amerika. Unsa nagsabot mami nga og muhuman na jud siya, muli jud siya dire. So mo na among sabot sa una ra jud ang sabuta. Ikaduha namang anahang igsuon si Dudong Clubes, nahinumdum ato ni Dudong Clubes. Mautoy atong igsuon. Unsa ako mo'y kinamanghuran. Diri ko nag-elementary. Diri man ko gipudjagad sa gianak sa Motosor. Nag-elementary ko sa Loon Central. Pagka high school na
sa Divine Word College nako. Pagka-college na ho sa UP Cebu. Unja diliman enta jamo mami kwarta so UP Cebu ra ko keteb. Unja pag kadoktor na ho sa Cebu Institute of Medicine. Cebu Institute of Medicine ako. Pagkahuman na ho pagka-doktor, indretso ko og Mucha Sambuanga del Norte for 3 years. Nahimo kong rural health physician. So kibaw ko sa unsay buhaton og rural health physician. Unja sa pagkahuman na didto ing-adto ko og Manila na pud kay galisod man tanaw na kanang kinahanglan jud ko mag-espesyalista. So nag-espesyalista ko sa Manila, da ibalik ko sa Bukidnon. Pagka another 3 years to. Nagkatiguang ang mga mama o papa mo nang inguli jud ko dire. Pagabot na dire for 3 years di ako sa Governor Celestino Galares Hospital. Dinha na nakit-an ang klase-klase nga mga pasyente, and most of that Tagaloon. Paghawa na sa Galares kay dili na kaya na ang Galares kay dili ko kasabot sa style sa panggobyerno man. So in hawa ko nahimo kong pribado. So sa ahian ang sugdan og istorya tong Marites kay ingin rin sila gud nga unsa man day kuno mo retire ba kuno ko. Pribado ko nga espesyalista. Dili ko musud og 8 to 5. Kainan siguro ninyo nga parehas ko sa ubang doktor nga musud o lasutso, mugawas alas 5, dili ko ingan ana. Ang ang cellphone is my office. Ug unsay tawag diha mao nay ang naara na kung abang kuhaon ang pasyente o dili. So for 30 years kay baw nako og kinsa ang ahong kuhaon, unsa na klase nga operasyon ang ahong kuhaon. Another nga story, ang naaday ko'y duha ka anak kay naminjit ko. Ang giuli na ahong bana kay nanijag si Pacquiao si Ja. So ang giuli si Ja sa ilaha, nagkuan ko ay anod na ko sa ahong marriage, sa civil o sa church. So kuan na pag ko naitay, dual sin yapon pares ni ina. Unja single by choice. Kay giuli man ang bana. Human na ang ahang duha ka anak, puro na mga graduado. Ang kinaunahan graduado sa Mascom and Fine Arts sa UP Diliman. Ang ang ikaduha, isa na pod ka doktor tuwa karon sa Davao. Kay mangita pod og another train na pod para sa ijahang pagka-spesyalista. So jamo na ko'y babil, di na ko mahadlok nga mangawat, di ba? Kay jamo naman ko'y pakanon. Ako naman isa. Kay ako naman isa. Unja ang igsuon, another istorya na pod is another Marites is imo kuno ng mga igagaw ng duha diha. Tinuod, ana silang first degree cousins. Ahong nanay, mama ni LV, papa ni Lloyd igsuon. So first degree cousin me. Ang istorya nila og first degree cousin kuno maghimo ko og dinastiya. That's what the one sa ka mayoralty candidate is saying, di ba? 1 or 2 mayoralty candidate is saying. Mahimo gimuro-muro ra ni namo kuno kay maghimo mo mi og dinastiya. Wa si kanang gahimo ang nag-istoryaha. Apa dyan na si Jang giistoryahan kay apil na siya sa among team sa una. Apil na siya sa among team, giistoryahan na for 2 or 3 days nga gasigi kog istorya sa ahong kaagi. Dili angay isulti ninyo kay pang pamilya ranta. Pero para lang jud mahuman ang istorya, ang tinuod is ang among pamilya sa Lopez o sa Nazareno is sa una pa puro dyan na kanunay and sa spectrum kanunay na. Kay ang ahang lolo, sa tinuod pa, ang ahang duha ka lolo na sa mother side, Lopez, karaang mayor sa Loon.
lolo na sa Nazareno nga side, mayor pod sa Loon. Kontrapartido na silang duha. Kontrapartido silang duha. It just happens nga hinigugmaay si mama o si papa. So, Romeo and Juliet ng istorya nila. So, adawin taong kong istoryahe nga ingden ko nga magdinastiya kay lahi jed ni kanunay. Nazareno jed ko. Maski pagbalik-balik, maski pa siguro ko mangugat diri o pasabot ninyo. Kung ang inyong huna-huna sold out na anang idea, wa ko'y mabuhat anak. Ang injo ra ang aho ra siguro is tanawa ko no ninyo si Dudong Clovis. Magkasinabot ba to sila sa una? So maura po na. Unja, muingan ang another marites karon is ingingan ko no si LV nga ba mano na si Inday bitaw oy gaaway awa man unta mi mag-away. Dili man ni telenovela nga kinahanglan mag-away siguro no? Para lang dyan musmudagan ang isa ka tao, dili ni telenovela. Ang aing dagan ko, dili tungod kay gusto ko magdinastiya. Ingdagan ko kay gikapoy na ko sa ilahang pamaagi, giunsa nila pagda ang Loon. For 30 years nakakita ko sa ilang agi. Dili na maton. Ing samot na karon nga gasigi kog libot-libot, ing samot panglibawt ahang balhibo sa ilang mga binuhatan. Dili na kinahanglan sila awayon as a person, but wa ko ganahi sa ilang binuhatan. Ang isa na pod ka giingon is kurap kuno ko nasa kuan bitaw nasa no nakatawa ko arong istoryahan naatanawa sa Voice of Lonanan na ing suwat in taon naghang igagaw si Marite Nazareno ing suwat si datong kumbati kinsa si Inday Silin sa ilaha and one day isa diha nga ingan kanang mumot sa kay baw ko nga troll na siya pero ingan siya nga kana siya dili maduulan suplada kurap nakatawa ko sa word na kurap asa ka ko dapit na kurap nga di wa man ko used tulor man ko katuig ingsed sa gobyerno unsa dito pud na sa Galyares saan ka pagkakurap sa doktor ha galibod ko nga mismo gani sa una magkinahanglan pa manggani kami pa manggani mangita nga para maoperahan ang mga pasyente nga way kwarta mangita pa manggani kung pamaagin saan nga maoperahan jud kay na magay mga bot dito sa una nga isang gatos lang kwarta isang gatos ra mubajad pa jud og ambulansya mao nang kahibaw ko unsa ka importante ng ambulansya kay sa una pa na nakit-an nga isang gatos lang kwarta pabayran pa jud ambulansya pag ingan na ho saan naman ni natin saan may ipalit og anesthesia jam muna mo na nga mangita na itang ko pamaagi unsaon para lang ma-anesthesiahan. Yeah. I cannot understand manuwingan na sila nangurap ko. Wa sila'y basihan. Pero daghag basihan ang binuhatan sa mga igagaw. Tanawa, basahan na ganito ng Voice of Lonanan o gusto mo malingaw for the night. Basahanin dyan na siya. Kay he has, at sa po, napoy tigingan diha nga fake news. No. He is telling some very factual news. At sa mo kadritso o judge lagi sa tao. Tanawa, basaha mo, bitan ang gusto ka adjumimang nga kamong tanan maminaw before any election for that matter. Dili ra kay kini nga grupo inyong paminawon. Kung mahimo, tanan nga grupo, tanan nga nanagan o kunsihal inyong mapaminaw kay aron by May 9 tarong ang inyong pagbutar dili mo makasa sa Ginoo kay dakon sa kung muditso-ditso ra mo butar kay tungod kay gihatagan gidulhuan mo og kwarta okay ra na og mudidul kwarta kuhaon ang kwarta basta kay nakasabot mo nga kana sa kintahay sa mayor kanang 5 nakadungog na mo anang nilang 5 ug naka-judge na mo for your own selves o kinsa ang inyong butuhan.
base sa ilang gipang istorya. Di ba? Kay di ta ganahan ng tao nga muditso-ditso laman o butang ang mo'y basihan. Another na pwed nga kuan is ang naong lagi kuno na suplada kuno kaadyo di kuno kumadeugan. Tinuod sa dili man sini kani naong nga maot naman sini naong nga ang sayang nga nanate usbon ko biday na naha, di ba? Isus mo lusep di umaalam usbon eh ipanituki ni naha di na ko mailhan dito pagkaka na tilangi mamatay ko ingin sa pinugsa ka. Di ba listen na kaso ng anak. Tinuod isod ko. Dili ko isog sa ditso-ditso lang mo. Buang ba day ko mo isig lang og for no reason at all. Isog ko sa mga tao nga abusado sa ilang pwesto. Giabuso nila ang pwesto. Just because you are gahupot ka o dako nga pwesto, dili pasabot nga imo nang gamiton nga pwesto. Di ba? Kintahay, kapitan, or mayor ba ka, or unsa ka, tungod lang ba kay nahuptan na nimo nga pwesto, imo dadyong hadlukon ng tao. That is a very, very big, grave kaso na nga sin. Lupig pa'y nangawat nimo anak. Kay imong gikawatan ang tao sa ijang katungod. So, stealing is not just money. Stealing involves taking away your right. Taking away your right to vote, right to freedom. Freedom to vote, freedom nga makapili. Kanang pagkuhaan mo o katungod nga mangita og tao, mangsiksik bitaw. Unsa dadyog hulga-hulgaon, mauna. Munay kina. Dako na, stealing na siya. Gyapon. Kay kuhaan gani mo og katungod ng tao. Maunay kinamalditahan ko anak klase ng mga tao. Buutan ko sa tao nga buutan. Pero binuangan gani ko o kanang dili bitaw makatarungan, kinamalditahan ko. Di man kinang, unsa o ganahan ka magmayor, di man tingali kinahanglan ka magbayot. Di ba? Mayor ba sa nang imo ang gidaganan? Sa kadaghan, sa Sintay City ba sa ni kabuo? Sa Sintay City, bisa ni ka barangay. Di ka kinahanglan magbinayot, anak. Daghang problema na, oy. Kana, chismis nga, jamo kuno ko'y baay sa Loon. Unsa may ahuang nahuman dire. Doktor ko, di ba? Dili ko doktor nga yano. Espesyalista ko nga doktor. And I am a VAT nga mubadad og VAT, dili ko nang VAT. Pasabot niya na, dake-dake na ko guhalis. Unsa, aso ko ina, just because wa man kumudagan sa una pa. So I have the right to have 2 or more nga mga bay. Na ako'y duha, na ako'y tinuod, na ako'y duha ka bay. Duha makabuhok ang anak. Ako man ang ihatag. Na ako'y isa ka bay sa tip-tip. By the way, na apoy usa ka kanang indagan din na amo ang silingan dai si Ja sa tip-tip. Na apoy indagan nato dire. So dili enta sila bitaw mang bato bitaw mga sila mismo dito apoy gapudya. Na apoy bay sa tip-tip. Na apoy kuy bay sa dawes. Ang naami ancestral home sa Motosor. Pagkalinog nagba. Gagama ko og gamay nga bay sa among ubos. Kay gihatagan man ko atong apil man ko sa gihatagan kay fully damaged ba sa mi. Fully partially damaged ba sa mi. Di gihatagan ko atong sin bitong mapiko. Gihatagan ko ato og katong marin ko no. Kanang nganaon bitaw og ihog nimo, ingana nimo, mapugsay. Gitagan ko ato na ako ato. Sumoto yung gigama nga bahay sa mga bus. Unsa kay pag karong udit kay gikuso-kuso man. Gitiwasan man. Kinsa man anaho. Nga indagan naman ko. Diingan si ate nga pastilan dahil sa man ni gamuon sa. Tinuod sa gigama nga isyu. So ang gidahan gibuhat nga gamaan na lang natin bay imuhang pag-amuang pag-umangkon.
ang anak ni kuya gigaman ang magbayad diha sa racetrack. Kanang racetrack kay amo man agad. Amo kanang nganaanan bitaw sa kuan. Mga Nazareno man gina nga kuan ancestral man sa Nazareno. Sa amo pa nang lulo sa lulo. So dinha gabay naa na ko diha karon. Ang problema kay kaduhan ako giputlan og tubig. Kay kibaw man sila nga naa ko diha giputlan ako tubig. Unang putol nila tubig nakaligo taon ko mineral water. Karon na pag mag-o giputlan ako ng tubig. Ingkog dudoy ugma ang tuara gana sa luwa. Kay gaggan ako sa simana na ugdi gid mag-uwan sa mo mi tubig. Ingkog gaba. Sama ng style. Ang mga angbay karon aduhon na ni ate. Usa na kabuan kapen ang ilahang baw gihatag pabnaba nila ang permit ragani sa pag-fence. Unsa moingon mo nga mi sa luwag nila? Fence gani permit din gani hatagan kamo pa. Dugay sa nga tanan. Permit lang gani hangtod karon baw. Yagga na ko paminaw nila. Fencing permit. Unsa ang ahang naibawan is 3 meters from the kuana siya barangay from the road, di ba? Na ako may bag-o karon 5 na kunupod. 5 meters na kunupod ko. Grabe taasa na kaso. Aga man silingan tanan na dili 3 meters na sila ng kilid ng kasada. Imuhang tan-awon tong taas aning Loon, puro tanan kilid kasada ng mga bay. Kung unsa man na kanang ilahar naming kuanan, lisod-lisoron kay aron sa dili ni mo bay. Maskin saan nila nga na kay Tagaloon me, anhi sa mi mga matay aning Loon. Dili ba sa bigi pud gitaw, di ni may mamatay. Ana mi maggrama sa mi bay sa isod. Kanang uban mo ingon nga di, bao naman kaha kay tinuod man din ang uban na ang taga-tagbilaran. Sa pa may uban nga kuan ina na hinumduman mo wa na. Nga marites. Wa na man siguro. Ang sunod is ang damgo na for Loon. Kay di lagi ko kakuan og inged plataporma kay lisod sa tanana. We want na gikan sa grassroots ang among gusto. Kanang grassroots level ba? Kanang muadto jud ang mga konsehal muadto sa barangay mangutana og unsa ang ilang kinahanglan sa maunay gamon. Dili kay magamma diri sa taas ihatag. Diba? Magamma da jud. Kay daghan ko nakit-an ana sa una. Kina bitong mga anong kilid bitaw sa highway nga waiting shed daghan na kaso sa unahan sa dili ba gamiton. Unsa sa una pud kita katong mga puso nga bawo pila ka puso wa sit to magamit. Mao nay klase nga plataporma. So karon ang gusto kana din magamit. Kanang dili ba kuan? Dili ba kanang gama-gama lang magamma dire kay aron tanawon og unsay daghan o makuha. So unsa ang ahang gusto for Loon? Simple kaadyo. Mauswagon nga Loon. Unsaan man magsugod sa pamilya. Unsaan man pag mauswagon ang pamilya. Mao na dadyon tumukamin na ang mga ilahang mga himuonon nga mga ordinansa. Sa tiguang dili ganahan nami nga apilan na jud. Di ba ingon man si Vice kanhing Vice nga 1% of the budget allocated to the seniors. This time, ihatag na nato ang dapat ihatag. Kanang i-allocate na jud ba? Kanang ibutang na jud sa budget. Dili kay kanunay laman in taon magsigig nobina ning ating mga tiguang na umatay ang daw to mga silingan kayo na ako na po isunod. Kaya mao man kanayahan nagdinggan. Actually, mao na yung nadinggan, sir. Nagibot-ibot nami, most of the time, ingon ana ang istorya. 60 sila gapa-apil sa OSCA.
Si tinta na kuno sila karon, wa gihapon sila kadawat. Ug muadto kuno sila, dayon kuno ingon nga huat og nay mamatay kay kamoy ipuli. Lami dayron paminawon, di kalit pag kalain. Unsa ang nahitabo pa jud ani nga lami ana kay ang usa nga taga Kampatod. Gisultihan si Jana. Unsa kay di laman kaadyo kuno ag antikira, imbalhin si Ja. Pagbalhin ni Ja sunod buwan nakadawat si Ja dayon. So unsa may diferensya sa antikira o sa Loon na ay magician ang Loon. Kay nadawat gud sa Nija, same tao man to, same ang isang edad, same ang mga kuan, manong nadawat man Nija pagbalhin ni sa antikira. So, I therefore conclude na ay magician ang Loon. Kay di man makadawat og adto sa Loon. Sunod, unsa pay mga buhaton kanding mga batan-on. Ang batan-on ibalik nato tong hatagan og kwarta na ang scholarship nga giganahan gusto nga gihimo o gihimo na jud ni pasilbas. Ibalik na nato kay makaadyo na kahibaw ta nga og naay mausa maski usa lang sa atong pamilya mutareng og mahuman mutareng ang panginabuhi na, di ba? Makatabang na dayon sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, di ba? Ug nanay tareng og nahumanan, makasud og trabaho, o di tareng na kadyo panginabuhi. Ang health sa tagsa-tagsa, kang burn na dayon nga mga ijahang ordinansang himuon, kanang mga pang-stroke nanay i-allocate ana. Kay ahon nakitaan kaysa nasid magkog rehab sa una kay naputo niya dire. So nagpa-rehab ko. Nakitaan na ang rehab doctor. Ingon si nga kanang laging luundok kay kanang diyan mo lagi program ng anak. Sa Pitugo kay na ay ingon ana, sa Kalapi na ingon ana. Pitugo, Kalapi, these are 5th and 4th and 3rd class municipalities. Unsa man ta nga municipality? Di ba second class? And yet, wa tay kwarta, ana. Bantog ra kay insulti ang ahang isa na ka amiga nga doktor, ingon si Janga. Kanang kahibaw siya, kay ahang amiga is a psychiatrist. Ingon sa kahibaw si Ja, nga Tagaloon ko no nang buang maabot dito. Kay jamo di ko na, di ko na ubanan. Di parehas sa ubang mga lugar nga ubanan o mga DSWD or taga LGU. Tabangan. Si ate gani pamilya ra jud kuno nang mag-uban. So ate anang apilin o tan-aw. Unsa na ay ang RHU duha ka RHU units na ta diri. Sa unang panahon isa ra na, di ba? Karon duha na ka RHU units. Ang ahang naibawan gipang slash ng budget nila ana. Manong slash man ang budget nga para man na sa katawhan. At anang tarengen tan-awon na tuugan sa man ang ilang budget. Dili na na-slash kay tarengen na sundon kay aron ang alang pagtuo is ang preventive medicine is better than curative. I-prevent ba? Kanang dili mo abot sa grabe. Kaya grabe mo sa ganitag hospital mas mahal na siya. Lisod na. Aso tong dili pa kaabot. So, og naay ka nang ingan si Bern mo palit o gusto ni Jack katong tambal. Tambal nga mapalit. O, di ato ang himuan. Ilahan ang himuan o mga ordinansa. Kay maunay ang ipanghunahuna nga matareng ang pamilya. And, kung ano to ha, seniors, youth, health, isa pa, ang pamudya nga kanang sakto nga panginabuhi. I've heard from people sa Tagbilaran. Daghan ganahan musud nga mga negosyo dinhi. Pero dili jud sila kasud. Kay daghan kuno og mga requirements. Unsa pag abot pa ang kasagaran nga istorya daghan og kasyabutan. Kasagaran jud mo istorya. So ug jamo manggitay daghan nga mga businesses. Jamoy trabaho kaadyo atong mga tao. Pero ug daghan ang musud ana
daghang trabaho. Unsa mismong Tagaluon di ay. I've heard one or two nga Tagaluon nga maghimo ra gani, nangadyo ra gani siya og simple kaadyo nga permit kay mag-open siya og cake something kanang kananan. Kato bang ila ka doktor? Mao mo istorya ni ba? Mag-open siya ang tagkananan. Gilisod-lisod siya. Kalami nang tato kay maka-employ siya og tao, di ba? Maka-employ og tao, so ana-ana na ang kwarta. Mao gyud gipangita nga ang kwarta maglibot-libot sa Loon. Magsigi og generate, magsigi kuan og income para sa mga Loonanan. Dili nang magsigi sila pataas og tax, unsa jamoy ikabajad ang mga Loonanan kay white tama nga kwarta. Dapat unta daghanan nato ang kwarta sa Tagaloon, unsa ra ng tax nga dagke kung nanay tama nga panginabuhi ang Loonanan. Di ba? Kay og lami na ang panginabuhi, lami ang maadjong panginabuhi, maadjong nga panglawas, mga bata naka-eskwela, nakakaon, mga tiguang tareng, mauswagon nga pamilya. Mauswagon nga pamilya, mauswagon Tagaloon. So maura na. Simple kaadyo, pero lisod kuanan. Kay unang hurdle is di man kuno jud ko kadaog. Giingnan ko sa taga-Kanmag. Day, mudagan ka day? Ko naa kay kwarta. Ko wa. Adi di ka kadaog. Giingnan jud ko diretso. I think that was December. Di ka kadaog day. Kay ang dinhi day kwarta jud. Niko tadyo pagali no. Paistoryahan agad ko. Kaya ang is kanira. I just want to educate people. Nga ni ang among team, we are offering the people an alternative to the present. Naara na ninyo ug magpakabuta bungagi hapon mo wa nami mabuhat anak. Pero ni ami mudiga mi sa among tumong og tinguha. Dili may ganahan para ni dili para sa among kaugalingan ni kundi para sa Loon kay luoy na dyan. Ug sila pa luoy na di na Loon luoy na. Kay daghan lagi usa sa may namduman di ay is kanang ang ilahabang mga projects so far naghimo. Sige ra sila sugod dili mo man bitaw. Kana lang project nila sa swimming pool. Kaya kita mo, ginsay purma na sa swimming pool karon. Wadja-wadja na ang kuan. Unsa the saddest part is I just looked at it ganina. Naay job order sila. Naay gabantay sa swimming pool. Mga unam na kabuok no? Alin ma? Apito. Naay gabantay sa swimming pool nga jamoy pito ka tawo. Unsa naatay si ambulance kuno. But would that happen in December, di ba? Nagaba atang si ambulance. Nagaba ang atang si ambulance adtong December. Pero naay sa job order nila January to June 30, naay operator sa si ambulance. Unsa man nga si ambulance? Ghost? Tingali ha. Kay damo naman tayo si ambulance. Nandiyan na apo man gihapon sila 5 o 6 po na. Kanang bong 5 o 6 po na sa si ambulance. 6 po na. Monay, unsa gisulti nila nga kana si adjaw mo pag usa din na kamarites nga nakita marites nga ginahang nanindiman. Nga o kana si Inday masud ug ang isang team masud mahawa. Hujupon kuno ang panginabuhi sa mga tanang casual. Those are kana og tuo mo mura po nagtuo nga belek si Inday or belek ang team. Di man tigali ta mo gitsura o pahawa sa mga tao nga naay tinuod nga trabaho, di ba? Ang ahuang gikuan kana ba ngana ba
Kana mga binuang ba nang si ambulance nga non-existent si ambulance unsa naagya poy ga-operate. Mao na pawa-pawaan. Kay saan man dapit na isang gi-operate. Nga damo naman. Di ba? Unsa manong gasigi pa man sa bantay atong kanang unsa na swimming pool nga damo naman na. Asa may bantayan na? Agwadza-wadza? Kalima ko. Sa may bantayan, sa may kuhaan din habe. Nga guba naman na. Kay bawo pa mo manong naguba na, ingon sila kanunay kuno banggaan sa ghost nga ship. Tanawa, tanan na lang dyan. Inkanto may nakaingan. Aning ko ala. Na, inkanto na lang dyan tanan ang pasangilan. Kasi may pagtuon nila natin Tagaloon. Belet? Mga belet ka? Imuto, butaan na pa. Huwag na magaling. Kanara dyan ang kuanin ba? Pinsa. Maura ni ang masulti nga ni arami alternatibo rami naradya na ninyo come May 9. Ang amo aganingan ako, ikaw, kita ang Loon. Ang amo ara pasabot anaa is among gipakadak-an ang Loon. Wa namo pakadaki ang among tagsa-tagsa. Kung itandi sa ilaha, ingon sila nga Loon's best choice sila. Sila kuno ang Loon's best choice. If you are good in English, murag mahadlot mo sa pasabot adto, di ba? Pasabot nga wa nay lain mong makit-an sa Loon sila ra jud. Sila ra jud pinaka the best. Sure jud mo? Pag sure jud. Pag sure oy, moingon jud ko pag sure oy. Maski gani tingali ikaw tay kibaw pa kana nila. Diba lain man kadto paminang ginamoingon kag manganti ka bag ikaw mo'y pinaka best. Even in my capacity as an anesthesiologist, di man gani ko moingon ako di kinahawran. Moingon man gani ko sa 30 ka tuig na pang serbisyo nang wa pa jud pa dinoon pud koy ang gibatay jud. Mao ko sina ang aheng ihatag ang aheng kina unsay aheng tanang na estudyuhan ug tanan nang oras nimo. Mora man sina, di ba? Mao sina imuhang ikahatag. So ngana ra pud ang among panerbisyo. Dili mi manganti nga kami ang pinakahawd. Ingon rami nga alternatibo mi na ara ninyo og kinsay inyong kuhaon. And I hope nga come May 9 injuhan nami mahusgahan nga tininagod na. Please come over mga kauban. Aron di ta kalimtan. Kani ang mga kauban. We will take bow ari mga tao sa ubajen. Ang kuwang na mga ani is si Damaso Pasilbas kaingon si Lobat na kuno siya. Madung gabii og daghan salamat. Ipahinanda, amo na ipahibaw nga May 3 na ay rally. Grand rally sa aming sa old market with Ares Unincado and the provincial slate sa NPC. So manginaot mi nga magkita-kita tagbalik kadto sa ato ang daang merkado karong Mayo 3 no sa alas 7 na sa gabi. Unya sa mga katawhan din sa Ubayon, sunod lang mo sa atong FB page ang Loon First, no? Tanawan ninyo aron makita ninyo ang dagan ug asami ug unsay nahitabo. Ana, sunda lang, follow lang mo sa Loon First.